unit to Team Levi. Team Levite. Okay, sa ato pa karon dito na no sa Yes, sir. ato ang gitagaan mo sa inyong budget nga 3,000. 3,000 unya dito na karon. Sa inyohang pag-budget ana sa ikaduha na ron kaadlaw, pila naman inyohang nagasto? Ano Sukad mga ga atong gahapon din karon pila na inyong nagasto? 1,500? Mga 1,500. Okay, mga 1,500 500. ya sa ato pa kung inyong raman ang gi-round off Yes, sir. kuan napa mo silbi 1,000. 1,500 karon. Kanang inyohang gi budget unsa man yung nahuna na ugma? Depende sir kung kuan, di ba ugma naman ang final kanang last day na. Oh, last day. Tas kuan, og napaid ako nga sobra sa money is among i-celebrate dari nga nabuhat namon na nga. Kuan nakatipid yun mig ayo sa among mga expenses di ari. Bisag daghan mi di ari sa among unit pero nabuhat namo nga itipid among money nga dili mi mag-waste og ayo sa among money kay para nami mabilin inag last day kay among i-celebrate dari. Mao ba sa ato pa inyo hag yung gi-budget as ikaw mo'y Yes, sir. leader? Ay si Gian ang Ikaw captain. mo'y tig-budget? Yes, sir. Okay, sa ato pa sa imong pag-budget gahapon imong ginahon na hangtod karon nga nag-save yun mo og kwarta kay panahon sa ikatulong adlaw nga doon na pa mo'y dako nga ma-save sa kwarta inyong i-celebrate ang nabilin nga kwarta mubungga mo kaon anang panahon na. Yes sir. Sa ato Tingbo pa na kaon sir. tingbo ninyo kaon. Sa ato pa unsa imong ginahuna nga mga pagkaon ka nga palitan? Aduna kay 1,500 unsa nga mga giplano nimo og ginahuna nga paliton ninyo ugma ana ka? Depende sir kung unsay naa dara. Wala mo nagunahuna daan imong membro nga unsa atong kaunon ugma ha magpalit gyud ta og ganang magsugbat ang isda ka ha or palita og ganang karne norte din butang itlog unsa pa inyong ginahuna wala mo nagunahuna Wala na sir, depende ra kung unsay makita dara sa baligya. unsay makita sa baligya kung panalitag utanon mo na yung i-celebrate. Mga utan, kayon mga paliya, mga kanang magmukbang mo og paliya. kanang kalabasa. Mo may nabilin, balig 1,500. Nag 1,500 nga Okay, offer. unsa gito inyong unit si Unit Levi. Levite sa ato pa ikaw mo ay tig-budget sa inyong camp. Yes sir. Sa ato pa na-appreciate mi anang imuhang pamaagi sa pag tan-aw. Imuhang pag-budget imo nang gi-feel nga isip mo usa ka pamilya unya membros pamilya unya gitan-aw ninyo nga ang kwarta igo gyud sa panahon nga makakuan mo makaabot Makakaon mi og 3 makakaon days. mo. Makakaon 3 days. Okay, maayo na nga plano nga ugma mubungga mo. Posible inigbungga ninyo, mag-celebrate mo adto po mo dito mag-picnic suba. Mag-celebrate doon. Nagrigata sir. Nagrigata dito niya itongtong na tanan to mga kalabasa, paliya, batong, o Di na uban luton, pa. mukbang na. Magmukbang mo dito mura mo og si kuan. Boy tapang. Okay, daghang kay salamat no. Okay, good. Okay, unsa gani ning team nga na dire? Kini nga team sir kay muna siya ang unit Joseph. Unit Joseph. Karon nakita na mo nga nagkuan palagi mo. Tabas pa mo diha og kalabasa, wala mo nangandam na ganina. Kanang kalabasa sir kay para na siya unyang gabi para basin na ay activities nga wala na time gamay na mig time at least na namin nabuhat. Mo ba para unyang gabi na ang inyo rin para karon di ay nga pagkaon. Sayon raman lutoon pod kuan pasit kanton ra. Pansit kanton. Karon pangutana kanang pila na nabili ninyo nga kwarta sukad gahapon first day og ikaduha nga adlaw karon pila nabili sa inyo Ang nabilin sa mong kwarta kay 1,200. 1,200 sa ato pa wala na may plano nga mapalit pa niyang hapon. Wala na. Wala na. Kanang 1,200 nga nahibilin unsaon man na ninyo ugma? Among plano kung naay mga lami nga pagkaon dito nga ibaligya mo ang Okay. paliton. Unsa kay posible nga lami nga pagkaon na makita dito? Kuan. Kanang mga lechon manok, litson manok, nay nag-iwan sa litson manok dito. basin. Ato na ipaabot dito sa lamisa. Sa ato pa, ang inyong 1,200 gi-reserve na ninyo para ugma kay magpalit mo og lamian nga sudan. Sa ato pa litson manok gyud ang kanang balig 1,200. Dili, Kung napay naa. uban, mga Napay dessert. uban. Basin na yung mga dessert. Mga dessert, unsa pa yung mga yunahon na yung dessert, mga saging, ana.
Mga kuan, mga spaghetti. Spaghetti. Macaroni. Macaroni. Chulit ba, mga chulit. Mga chulit. Sa ato pa, ang ikaw mo unit leader, unsa may imong pamaagi sa imong mga membro? Nga giunsa nimo sila pag dumala bahin anang inyong pag-budget. Na ba kay gi pangsulti nila nga sila pod miingon nga okay ra na mo budget gyud ta. Nakasabot ba sila sa imuhang gi pasabot nila? Nagpasabot ka sa imong mga membro? Akong giingon nila nga kuan. Kung unsay naa sa tuhang pagkaon, dapat dawaton nato kay blessings gyapon na dayon para mo survive pud ta diari. Mura na siya. Naa ba mo sekreto nga as a leader, naa ba kay gihimo nga mga schedule bahin sa imuha mga membro nga naay maghugas plato, naay maglungag, ginagabuntag, naa pod? Naa. Sa ato pag iisip nimo nga murag yun og panimalay ang imuhang pagdumala dire. Yes sir. Okay, kini siya. Kini nga Ismail dire. Muna siyang konting Muna siya budget. tig budget. Sa ato pa mupagawa siya og kwarta depende sa request sa mga membro og gusto ninyo nga kaunod. Oo. Maayo. Hindi, mitingan na mo. Mitingan ninyo. Very good kayo. Mga kanon. Mitingan ninyo kung say angay ninyo kaunon. Panalitan nga, miingon ka nga, ang atong budget karon mo ni. Magkalabasa lang siguro ta. Ana, para pampalinaw sa mata ba? Yes, sir. Okay, very good kayo. Maay sad na imuhang pamaagi nga imuhag yung gi-inform nimo sa imuhang mga membro nga mao nay budgeton. Sakto man na. Sa ato bitang pamilya, atong mamagpapa mo inform biya nga, nak mo ra gyud ni atong kwarta. Nak mo ra gyud ni. Yes, sir. Imuha na na feel nga mura og pamilya na gyud ang naa dire. Yes, sir. Very good kayo. Okay, daghan kayong salamat. Okay, unsa mo nga unit? Unit 1, Simeon. Unit 1, Simeon. Taga asa mo nga church? Kanang Tinasas og Riverside, Bisagol. Tinasas. Sa ato pa nag-fuse ang Tinasas o ang Riverside. Okay, ang naghuna-huna gyud kisa may nag-budget ani diri budget sa inyohang kuan, grupo. Among kuan, pinagwapa nga scribe, pinagwapa nga captain. Man inyohang scribe ani. Kani dara na hugas og plato, Say hi, oy. naulaw siya. Hi. Hello. How are you? Okay, kini usa ba ni? Wala na sila labot di ay. Okay. Unsa imuhang gibati karon niini nga camping? Unsa imuhang na feel ba? So, kuan, sa kuha, sugad-sugad, karon pa ko nakasulay camping. Karon pa ka sukad nga nakasulay og camping. Ngayon ani. Nga ingon ani. Unsa may nakita nimo? Nakaapil ka camping sa atong miagi uban nga mga camping wala. Apil ko. Nakaapil ka sa uban nga mga camping. Karon imuhang na feel nga kini nga camping lahi. Unsa may nakalahi ani nga camping og gatong mga previous nga mga camping nga imong naatinan? Unsa may nakalahi ani? Kuan, dito kay Murag Sayonra. Murag sayon ra? Sayonra kay daghan man kay daghan kimi kanang kuan. Daghan kimi members karon kay unom ra may kabuok. Atong previous daghan mong members niya dire gamay ra. Unsa may pamaagi kani adto sa pagkaon o sa pagkaon ninyo dire karon? Unsa may mga nakalahian? Kuan. Ang kuan ang among tig sa mong pinagi sa pagluto sa mga Pagluto. Sa ato pa atong previous nga agian nyo nga camping naamoy tigluto. tigluto. Yes. Sa ato pa ang kalahian dire karon Kami na muluto sa kamo na muluto. Unya katong previous nagpalit mo daan og sudan. og pagkaon or bugas. Yes. Kini dire unsa imuhang na obserbahan? Gitagaan mo og Ismail. tagaan mo og kwarta. Okay, gitagaan mo og kwarta. Budget Budget sa sulod sa pila ka adlaw na? tulok adlaw. Tulo ka adlaw. Sa ato pa kay tulo ka adlaw niya 3,000 ang ingi budget sa inyo ha. Unya giunsa man na ninyo pag pamaagi sa inyong pamaagi? Maagi na mo kay dili may magkuan kanang palit-palit, gasto-gasto nga Dili magpalit-palit. mga pagkaon nga murag kaya raman nga kanang kaya ra namo kanang antuson ang kagutom ba. Ang tuso ninyo Para kagatom. makatingob lang sa mong Aron kwarta. makatingog sa ato pa na feel yun nimo ang pag-budget. Yes. Okay. Dito ra ba sa inyo ha, mangisnak ra ba mo no? Nya dire wala na. Makapalit mi kung gusto namo. Nya dire Dili. wala na. Isod kayo. Grabe ka lisod. Grabe ka lisod. Okay. Salamat kayo ha. Sa kitong ngalan nimo? Kan, Kenneth Gomez. Kinit Gumid. Okay, very good kayo nit. Mga guys. So, Unit Reubin. Unit Ruben. Sa ato pa kisa may leader dire. Ako. Okay, kisa may treasurer ninyo ang nagdala sa budget. Ikaw. Ilan nag-i-edad mo siya? 13.
13 sa ato pa sa 13 nimo nga edad nakauna-una nakaug unsaon pag budget ang inyong pagkaon. Kani unsa man ninyong gi-prepare karon nga udto? Pansit canton. Og egg. With egg. Para kay nutrition, protein. Nana for healthy ba? Amazing for healthy. Wow, amazing. Ganina utan karon protein na pod. Kaya nakoy pangutana ba? Bahin sa inyo ang pag-budget nga kwarta. Di ba gihatagan mo og kantidad nga kuano? Isip leader 3,000, di ba? 3,000, yes. Sa day 1 ako tong hisgutan nga naamoy budget nga 3,000. Karon, day 2 man karon, unsa may pila man nga salapi ang nabilin sa inyo nga kwarta. So, among nga katunga gyud 1,500 kapin. 1,500 sa ato pa. 1,500 kapin. Oh. Sa ato pa kanang 1,500 nga nakaabot karon nga taknaa Sabado udto yun sa man na usa may mga strategy ninyo nga inyo hang gihimo nga nakaabot pa ang inyong kwarta og dako nga nabilin. So, ang strategy first na ko buhaton kay maminaw sa ko kung sa ilang gusto kanang sudanon. And moadto ko sa merkado if lantaw na ko nga kung katoy lang recipe kay naalay similar nga mas barato ato katong pilion kisa atong mahal. Mao Kay ba? aron mas mabudget og mas daghan pag mabilin sa mua og kung daghan mig mabilin nga kwarta kay sa last day kay amo ang save the best for last. Mao ba? Para lang Sa ang ato sudan. pa isip leader maminaw ka sa imuhang mga membro kung unsay ilahang gusto nga kaunon og sudanon. Oo. Sa ato pa ang imuhang kaugalingon wala gisit aside nimo ang imuhang gusto kay imong gipaminaw ang sa kadaghanan nga imong membro. Oo. Mao na sa ato pa very good kay na nga pamaagi. Dayon ang imong gihimo mura siya og ang imong gihimo ba kana bitang kanang gitan-aw nimo ang majority ug unsa ilang gusto pagkahuman gidala nimo ang ilahang gusto dinhi adto kas merkado then imong gi-compare. No, imong gi-compare ang ilahang gusto dayon imong gidala dito og nangita ka og unsay mas barato pa na sa ato pa kana siya nga abilidad nga kabalo ka mo budget dis-a kada nimo nakatunan. So kani kay sa balay jud kay akong lula nga si Lia Riquelio Mulihon kay once nga kato pa tong gamay pa mi kay gina-train nga mag after sa hatagan mig 20 ang balo na mo. And ang 10 ana kay i-practice na mo ihulog sa alkansya and ang 20 kay mo na mo ang plate saging og juice. So samtang nagkadako ko kay na-apply pa na ko to ang gi-train sa kuang lula diri sa camping. Sa ato pa maayo na gyud ang imuhang pag-budget una. Okay, very good kayo no. Okay, mga una mo ha. Salamat kayo sa Okay, darang mga karaang campers sa Tinasas atong 1980s. Karon, murag hing retire na. Oy, salamat kayo. Bawal man, bawal. Ang camping sa dili man ko camper. Pwede man ko mudawat. Aman. Kani giduyan pa ni sa gamay pa ni. Nalagi adapted po do. Nagsa ka Lance? Lungag kanon. Naglungag. Wa pa rin mo kapaniud to di ay? Wala pa. Luto pa. Sa ato pa ikaw rin, usam nag-assign ka og magluagay o ikaw na tiglungag kanunay? Nag-assign lugod. Tabang-tabang. Lang tabang-tabang ra. Unsa may imong kuan relas? Imong posisyon? Kuan ka, ikaw mo nag-budget, ikaw leader o unsa man ka? Membro lang? Member lay. Membro ra day ka. Okay, atong ihatag ni sa imong leader be. Kay Isa man. Okay, dala ang leader unsa ning unit gani? Juda. Unit Juda. Atong pagutan-on ning leader sa unit Juda kung unsa nga mga disciplinary action ang iyahang gi-implement. Disciplinary action nga imong implement sa imong mga membro. Ha? Unsa may mga balaod ba? Na ba kay balaod, discipline, na ba kay mga schedule o unsay mga gipangkuan niya? Yan. Mananghid lang pirmi kung ano ba kung naslay lakwon like mangihi lang or magkabo ba ka dapat mananghid sila kay para makabalo po ko kay kung mapanisyan ba ang kuan member mapanisyan pud ang leader so iwala nila ko sila tanan nga
kung unsa to yung giingon sa camp rules, mo lang po to ang tumanan. Mao ba? Sa ato pa naakay mga rules sa imuhang mga membro, naakay household chore nga rules, kinsay manghugas, kinsay maglungag, naakay gihimo na. Kung kinsa lay libre. Wala sila libre, kinsay lay bakante, maoy mo trabaho, mo luto. Ikaw imong papa, policeman imong papa, nausap pa role nga sa inyong balay nga imong gikopya diri sa imong camp. Kuan. Naay role sa balay nga imong gi-adapt diri isip usa ka amahan sa imong grupo. Kuan. Lihok lang ko kung sa'y pwede malihok tapos pahuway dagko. Sa ato pa lihok, gwapo na siya nga kuan sana yung tawag na moto or kuan coats nga lihok lang og lihok dayon pahulay og dako, pahulay og taas. Pero ang importante nga mananghid yun nga sa kay kita nga mga leader god nakahibalo man gud ta nga kanang ato imong giingon ganina nga panisan tanan, one for all for one, kinahanglan gyud nga panisan. Muna sa balay, mag-away ang manghod ug magulang, ang kinsa tong magulang maoy mo piti bisan nakasala ang gamay. Damay gyapon. Ha? Damay gyapon. Damay ra gyapon. Okay, salamat kayo no. Karon, nangutan ako ba? Nangutan ako sa uban nga mga unit. Naa sila'y kwarta nga nahibilin ko no. Sa inyong grupo, pilay inyong nabilin nga kwarta karon? 2,000 kapin. 2,000. Ay 2,000 rigid no? Ha, 2,000? 2,000 ra dayo, dili kapin 2,000 ra. 2,000 yun. Ang nabilin nga kwarta. Kanang 1,000 nga ikaduha na ron nga adlaw giunsa ninyo na pag budget na nga nakaabot mo og 1,000. Ang ubang grupo nakakabot sila og 1,500 na lang nabilin. Nagsudan lang miyo ka ng mga kuan, gamay ra kay mga ingredients bangay para dili ra kay gasto kay kung magsudan mo gud may dagan ra kay ingredients. Like mo gasto na kayo. Pareha nang pinakwit like dagan ba kay kag paliton. Mga lamas, balatong, kalabasa. Ang uban gani sagulan gani kuan, tinapa. Pero mo kay magsudan lang mig mga gagmay lang kay mga ingredients kay para tipid gyud. Sa ato pa ang imong giunahuna nga ang inyong gi-budget nga gamay ra og ingredients lahi pod para tipid. Kay ngano diri sa imong unahuna day, ang ingredients og ang katugyong main nga imuhang gi gamit nga pagkaon usod-an mas mahal pa di ay kaysa ingredients. Sa ato pa mahal ang ingredients kaysa kuan yun nga imong lutoon. Sa ato pa imong gitipid ang ingredients nga napakay mabinlan nga kwarta. No? Karon. Yan na sa imong ana karon makadungog ko. Sige. Okay. Karon kay namay nabilin ni nga 2,000. Kanang kwarta nga 2,000 sugod karong orasa Sabado udto. Alas 12 naman ron kapin. Unsaon ninyo ang nabilin nga kwarta nga 2,000? Amo lang nang gaston kung unsay necessary ba nga for example kung naay sobra like mag-snack lang pud may gamay or kindi palit og sobra ang sobra kay palit siguro na magsudanon para ugma like holdi na siya ba like naka plano na. Sa ato pa ang inyong 2,000 balik 2,000 inyong ipalit na ugma. Sa gusto pero dili po namo huton tipid-tipiron gyapon namo like tanan lang necessary buhaton ba sa kwarta. Kanang kuan ba isip usa ka leader ba naminaw ba ka sa mga tingog sa imong mga membro? Naminaw ba ko ninyo dili ko makaingon ana. Naminaw ba ka kanang palitan nga kanang leader? Kanang ang atong sudanon karon ba mao ni nagmeeting man wala? Wala kamera ni Gigi magsabot kung unsay. Kamu duha ra magsabot. Nga unsay mga buhaton. Mangutana ta og membro ring gamay. Okay kay ingon man inyong leader nga magsabot kuno mo, magsabot ra kuno silang duha kung unsay isud-an. Okay, uyon ra pabog ka nga ang ilang yun nga sudan nga duha okay ra pod sa imuha. Okay la pod. Ano man lami pod? Ha? Okay ra. Unsa may Dili kayo gasto. Dili kayo sa ato pa isip membro or nahimong anak diri sa imuhang grupo imong yunahon na pod ang pag-budget. Dili kayo gasto kay aron mabilan pagkwarta. Maayo di ay. Sa ato pa ang inyong mga sudan di maayo pod lami pod. Lami pod kayo. Nya ganahan kayo mukaon. Ganahan.
karon ikaw, unsa may mo na feel diri sa camping? Unsa may mo hang kuan na-enjoy ba ka or wala? Na-enjoy dyan Na-enjoy hamay mong gi-enjoyan ana asama sa activities. mga activities. Unsa nga klaseng activities ka? Usa ka buok nga na-enjoy gyud ka? Wala pa? Tanan. Tanan, very good kayo kay tanan yun imong nag-i-enjoyan. Okay, daghang kay salamat lang sa imong hi vlog. Ganito yung hang leader dire. Agoy dara. Sakpa na yung maidlas. Okay, mo ni ang team or unit. Usa nga unit gani? Okay, unit Benjamin. Okay, nara nga to ang mga guys nga nagpasok diri silang langob. Napay ning lele. Okay, ikapila na ron gani nga adlaw no? Date. Ikaduha na nga adlaw. Okay, atong miagi na to nga pag-vlog diri. Di ba naman mo gihisgot nga budget nga is 3,000 no? Yes! Okay, 3,000. Karon mangutan ako. Pila na may nabilin sa inyong kwarta karon? Ha? 1,200. 1,000? 200. Okay, 1,200. Ha? Okay. Kay ikaw may nag-budget. Unsa may pamaagi ninyo sa pag-budget sa kwarta? Pamaagi. Kuan Pamaagi. Sa pamaagi. ang mamaagi lang kay if unsay need sa mga kuan sa members, especially sa mga bata bitaw, like i-prioritize yun na mo unsay lang gusto kay murag not everyone man good. Example kung magulay may basin dili bitaw sila ginaso, dapat unsay mong gusto i-consult po namo sila nila pod. Grupo, imong gipamati ang mga gagmayng bata. Kay Unsa ilahang gusto? murag bitaw dili mas yung gusto murag kung makaon pa nila ba. Makaon nila. Kay namang iba nga dili, na iba nga dili specific pilian og pagkaon. Pilian og pagkaon. Sa ato pa kung maingon sila nga ang inyong ilang sudanon tinapa with egg, mo po imong paliton. Pero sa pag-budget, giunsa ninyo sa may mga pamaagi ninyo? Ang mag-budget na mo kay kuan kay 13 mong gimidiri so 13 mo kabuok. di bali every meal kay bali 300 ang mo ang budget bitaw. Every meal so 300 so amo na siya gigoon nga kadang 300 maka-lesson mi ana nga maka-budget mi. Pila tayo nabili nyo? 1,200 200. karon kay 1,200 man. Dili na mong palit unyang hapon. Para tomorrow na to nga Para budget. tomorrow sa ato pa kanang 1,200 muna na yung i-budget ugma. O din kuan pod ang imo siya gito basin bitaw na mga abang members nga maka-penalty so nara ba may ikabayan. Mao ba? Ang imong ipangandaman ang mga sipat basin nga makasala. mga sipat nga membro. Mga sapat nga membro kay kung mapriso Nara ba na kan penalty. Unyag makawat ang flag. Nagya pa penalty. Adili murag punishment ra sa walay kuan penalty nga kwarta ang pag-flag. ay na sorry kung mawala ang flag kay ang gidon mo ipriso. Ang gidon may preso sa ato pa ang iyahanap pong Penalty 100. penalty is 100 inyong lokaton. Sa ato pa kanang pag-budget ninyo, ang kanang pag-budget nimo sa grupo, imo ba ang gipaminaw no ang katong mga kauban nimo? Nga mo ni, di wa po sila nagreklamo nga balik-balik ining sudan. Wala ay so far kay murag dili ra balik-balik ang sudan kay lain man pud po tayo every meal. Okay. Kanang diri naman mo yung mga kusina-kusina diri oh. Gwapo kay yung mga butang-butangan na diha og kuan. Na ba kay isip leader, hamang leader? Just as leader. Leader. Sige. Kay na. Okay. Why me? Kanang sa imong leader, kay ikaw may membro diri sa imong leader, naa ba siya gihatag ng mga schedule nga kinsay mahugas plato, kinsay maglungag, kinsay maghinis ini, magmilo. Ay murag kan man good, murag wala may nagasana so dapat gali unta kay if di ba mga bata man naman kaban so dapat unta ka ng if ihang ng mga bilas or mga hugas ang dapat tay mo limpyo kay camping man good ni so dapat dili jud dapat magsalig sa leader or walang magasin na sign so, kung say mo ang mga ugaw dapat kay mo limpyo so mura ang itabo man good diri kay mga ate ug kuya ra bitaw mo nausnla sa tanan so murag useless lang gihapon nga mo ang pag murag walay na hitabo nga disiplina bitaw sa moa sila sa mga bata
Sa ato pa ang kisalay Murag available. murag kailangan ba yun nila guidance bitaw murag first time man gud nila so bali nag-adjust pa bud mi sila mga Sa ato pa kung panalitan og kinsay available lang diha, so may manghugas. mao'y manghugas sa plato, mao'y manghipos, mao'y mag pero kanang maglungag. Kisay maglungagay dire. May maglungagay kani? Okay, mo rin manglungagay, expert mo ni sila nga mangluto ayo. Nangao naman. Okay, salamat kayo no sa imuhang panahon budget finance sa imuhang panahon nga naanagyoy mo nakatunan unsaon pag budget. Okay, daghang salamat. Nini nga unit dire? Unit dan. Ha? Unit dan. Okay, unit dan. Nangao na dahil sila oh. May kay sudan sir, hurot ng sudan no. Tilo Ha? kayo. Aman. Oh, tilo ka sir oh. Unsa din yung hanggi sudan ron nga natilok Pansit nagmayo? Canton. Pansit kanton sa ato pataas kay nagnutrisyon. Nataas kay nutrition sir. Pansit kanton man. Wala day mo naglungag gani ng buntag. Na. Wala naglungag sa ato pa karon pa mo nagluto. Okay. Mangutan ako. Kanang imuhang mga membro kay dagko-dagko mo pa naglawas pareha niyo nagkatawa ora oh. Nagkatawa naman gyud niyo na pilay nabili ninyong kwarta. Bili-bili sa kwarta kani. Uy, 1,700? 1,700. Sa ang 1,700 ang uban naapay 2,000, Sa naapay 1,500 sa inyo ha is 1,700. Okay. Isip leader, giunsa ninyo na pag budget? Kisay nag-budget dire? isa lang sir. Siya. Okay. Kanang pag-budget ninyo sa inyong palitonon, kanang request na sa inyong mga membro or sa leader ha? Usay na request usay sa paano mo? Request sa membro. membro. Sa ato pa kung moingon ang membro nga itlog ra og kanang tinapa, okay ra pod. Oh, kaya po sir. Kanang nabili niyo 1,700 usaon na ninyo? Kuha na mo plano na sir kay magginagmay ra may kaon sir pagkaugma pagka last nga pagkaon among utol nagpalit then magluto mig daghan. Sa ato pa mag budol fight. ha? Sa ato Budol pa fight. budol fight. Sa ato pa ginagmay ra kag kuan karon, ginagmay ra. Karon ginagmay lang sa pero ginagmay. ugma. Murag busog gyud. Okay, unsa man inyong gihuna-huna ng 1,700 nga palitonon ninyo? Manok Unsa daw ka? ko, sir. Ha? Manok? daw ko, no? Manok. Manok o Dayon sa pa? Mga karinorte. nga na gito lang sir. Kaon yun. Sa ato pa Una. mura mag-celebrate ani ugma. Ang celebrate kay last day na biyog ma sir na. Sayang ng Last day kwarta. niya maligo mo diha dagat, dagat. Adagat abot lang sir. Basin sir. Ha? Depende sa Depende sa abot. sabot. Okay. Kisay ka budget diri sa Ilona? Sir, salo na sir. Ah. Si Kimberly. Mas Kimberly. Sila duha. Okay, Kim. Okay. Takaraman mo gido na oy. Okay. Ako may gagunit, di man ako budget. Kisa may kisay gagunit sa kwarta. Ang scribe. Dayon ikaw maoy. Wala, tama pag budget. Ang tabang pugag budget. Bulak-bulak. Okay. Kanang inyuhang pag-budget, dis ninyo na kuan? Nakopya ba? Kopya. Wala, amara. Inyong sato pa inyong hinyo hara ng gihuna-huna nga mao ni budgeton. Mo din yung pamaagi. Sure ba? Sila man pa magbuot sa sudan. Sila magbuot sa sudan. Sudan nun. Okay. Dinhi ani nga camping, kisay nakasulay na og kanang previous pagyud nga camping. Kamo tanan. Unsay kalahian atong previous nga camping o karon? Di may mag-budget og pagkaon. Ha? Atong camping nga miagi or unsay inyong naapilan nga camping dili mo mag-budget? Dili mag-budget sa ato pa pabalunan na sa mga magpapa. Budget, hindi ako. Hindi ba ito magkuhan to kan? Mahato ng kwarta. Dili mo mahato ng kwarta ato. Pero unsay nakalahian diri karon nga camping? Unsay kalahian ani nga camping kay ato? Dinhi. Ha? Unsa may kalahian ato sa una bag diri nga camping? Karon kanang Na kwartahay. budget ay kwartahay. Sa ato tagaan mo og kwarta nga lima ni. Balik 3,000. Then kamo na maoy mo Budget budget. Sa ato pa ang inyo ha dahil sukad ikaduha ka adlaw karon. Ang gasto niyo is 1,300.
Oo. No? Ka 1,700 na. Nya pila mo kabok membro? 12. 12 ka buok. Kaning mga membro nga 12 ka buok, kanis dongdong ay mo na pinakamay diri siguro dongdong. Ay ka dong. Unsa may ali dong? Nuang mo ni. Di na binungi. Kunit ba? Viral ka, viral. Ma-viral ka, Oscar. Man, pabukid na mo ka karon, di na ka pakanal. Okay, ikaw dong karon pa gyud nimo ni apil nga camping dong. Karon pa. Okay, unsa may imong gibati ani nga camping? Goods. Ha? Nganong goods man? Kulang. Nganong ulang man? Ni Unsa may na-enjoyan nimo nga sa activity rin? Unsa na-enjoyan nimo? ligo. Ligo. Nade activity nga ligo karon nga wa pa man siguro. Ligog suba ba? Ligog suba na ligog suba gapon. Basta maligo sila suba. Maligo dahil suba. Diba, wala kay reklamo sa imong mga leader do? Wala kay reklamo? Bahin sa mga soda wala kay reklamo. Di po ka gahuna-huna nga kaulion na. Gamay. Gamanis ka. Okay, sakto na gidong. Kay honest yung kasi imong kan. Nganong kaulion mo kadong kay? Cellphone. Ha? Cellphone. Sa ato pa, yung diri. Cellphone sa ato pa diri nalutas di kang cellphone. Ana gyud. Ana, okay. Og nga kay last day naman, niya matod pa sa inyong leader na amoy nabilin nga kwarta. Buds budol. Magbudol mo sa ato pa amo magbudol ana. Butang. Sa suba. Sa suba magkuhan mo. Do. Magkuha mo og bani saging, then itungtong tong mga pagkaon murag buy tapang ba. Okay. Kaya na-enjoy man dahil ka dong.